Lawrence, naa nay ningabot isa. Astig ra, pang meeting. Mayra mo ayuda ha, kusog kay mo mukuha. Ay, salamat. Tungagan na pug isa. Uy, bintaha, naa ra poy isa. Uy, sugod na diay. Eh, kalaay ani oy. Wa may gwapa nga membro. Uy, Rins, naa pa kay pag-asa. Nay gwapa oh. Hala, wow, kaswerte! Rins, tagbo karon. Ngano wa may mga tao? Kuya, mo ni sakit, kuya, kung tigtagbo. Wala mo tambong. Pero maayon, abte kayo. Rins, purok leader man ka. Dapat hawd ka modela. Kuya, mga gahay kay gauloy, pero mga similya, abte kayo. Tanawa karon, kuya, ang mga membro. Ano man day, Rins? Mura jog daw gug ayuda. Rins, naa nay ningabot isa. Kuya, nilusot ra jud oh. Way panangid. Grabe, nanipa pa. Nagsugod ang meeting. Bay, relax ra bay. Kayo ang natong tuyo. Astig ra, kung meeting. Mayra mo ayuda ha, kusog kay mo mukuha. Pero og meeting, magpagulbol. Ay, salamat. Dungagan na pug isa. Ay, meeting na day. Balik ko da. Ay, otro pong isa, way respeto. Wa mo manangulat. Kaniya ra magani mi dire. Pagtarong diha. Dili away atong giadto diha, meeting. Uy, bintaha, naa ra poy isa. Uy, sugod na diay. Kuya, napay tuyok-tuyok. Agi ko. Badlongon jud kayo. Eh, kalaay ani oy. Wa may gwapo nga membro. Oy, di ko makigtapad nyo kay gwapo ko. Gwapo-gwapo jud di ay. Naong oh, murag noodles. Uy, Rins, naa pa kay pag-asa. Nay gwapa oh. Membro na diri ba? Ate ka na kuya. Dawson daw. Hala, wow! Kaswerte! Magsugod na? Oh, magsugod na ta! Kinana ka! Alibila kay magsugod na ta! Renz, gwapo ka na purok leader. Bila, dili masugod ang meeting kung wala ka. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para Bolero! Bila, tara na. Tara na, Renz, basin maabsinan ko. Tara, Bila. Kuya, magsugod na ta! Rins, humana ang meeting, makasapot kay mo. Ikaw, magud ba? Okay ra, kuya, basta nakagurit ko siya ha. Kamo, kamo! Unsa pa inyong pahabot? Uli na!